Mga kapuso, maayo ra ang kahimtang sa atong panahon. Hinuon, masinati gihapon ang panagsa nga pag-uwan-uwan. Ug alang sa dugang kalambuan sa dagan sa panahon, ani si Engineer Romeo Aguirre, ang weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon, mao kini ato ang latest weather update para karong adlaw. Wala kitay gi-monitor nga daotang panahon sa sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility, samtang kining hanging habagat nakaapekto karon sa extreme northern Luzon. Og sa atuang forecast sa mosunod na 24 oras, ang Metro Cebu lakip na ang tibuok Kabisayaan makasinati sa maayong timpo sa panahon apan inubanan gihapon sa mga panagsang pagkamapanganuron ngadto sa madag-umo na kalangitan ug dunay mga patak-patak ug mga lumalabay na mga pag-ulan ingon man mga pagpanugdog og kilat, ilabi na gayod sa hapon o gabii tungod lamang sa mga localized nga thunderstorms. Samtang para sa atuang sitwasyon sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto sa kasarangan ng hangin gikan sa habagatang kasadpan ngadto sa pahabagatan, mo'y nagapasulabi sa kinatibuk-ang bahin sa Kabisayaan, diin ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang mga pagbalud. Samtang ang atuang kadagatan dunay paghunas alas 9:47 karong gabii sa gimub-on nga .06 metro, ingon man motaob ugma sa alas 4:10 sa buntag sayo sa gitas-on nga 1.01 metro. Og sa tuang sukod sa temperatura ugmang adlaw, diri sa Central Visayas duna kitay temperature range sa 25 ngadto sa 32 degrees Celsius, ingon man sa Western Visayas naa sa 23 ngadto na gyud sa 33 degrees Celsius. Sa Western Visayas anaa sa 25 to 32 degrees Celsius. Og kini anaay heat index nga sa Central Visayas moabot sa 40 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas anaa sa 39 to 40 degrees Celsius. Sa Western Visayas anaa sa 39 to 40 degrees Celsius. Samtang ato ang adlaw musilang ugma alas 5:28 sa buntag. Para sa dugang detalye, bisitaha lang amo ang website bagong.pagasa.dost.gov.ph ingon man amo ang mga social media accounts. O gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, og para sa Balitang Bisdak, kini si Romeo Aguirre, maayong hapon.